Napulo ka classroom sa Lala Proper Integrated School sa Lala, Lanao del Norte nga kapin gatos katuig na naugdaw. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Duha pa lang kasimana sukad nagsugod ang klase. Miulbo ang dakong sunog sa Lala Proper Integrated School sa Lala, Lanao del Norte sa sa kadlawon Miyerkules. Atol sa itabo, napulo ka karaang classroom sa tunghaan kung asa nagaklase ang senior high school students ang naugdaw. Lakip sabsa nasunog ang mga modules, computers o ubang mga gamit. Ang nasunog ang mga classroom 101 katuig na ug nalakip sa mga orihinal nga Gabaldon School buildings nga gitukod ni adtong 1900s. Gibanabana ang anaa sa kapin 19 million pesos ang nadanyo sa sunog. So far, wala pa takakuha mga witnesses, dapat ay mga tao nga personal nga ato apang padadaan og invitation para mo-shed light sa maong hinungdan sa sunog. Siyempre, nasakitan ko sa pagkahitabuang niining pagkahitabuang tungod kay nasunog ning amo ang Gabaldon nga importante kani sa amo ang skulahan. Nasakitan gid mi gayon ni pagkahitabuang kakalit-kalit ra manggod ni good. Mao gini pinakauna na to na integrated school diri nagipaygayon sa itong lungsod sa Lala. Kaya tungod sa kadaghan og estudyante dito sa Lala National High School. Hinuon padayon ang klase sa mga estudyante sa covered court. Ang uban nagklase sa gipatindog nga tent samtang uban nagpasilong sa pader. Kamatikdan ang kakulang sa bangko ug lamesa nga magamit sa mga bata. Kini nga mga estudyante nagsulat sa hollow blocks. Ang uban gipatong sa ulo sa classmate ang papel aron makasulat. Answer ini piligan dayon para mabuo ni ang cancer ako mga estudyante gid ang nagkuan. Busa padayon ang panawagan sa tunghaan nga matabangan sila sa ilang sitwasyon. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.